Dingdong Dantes ni buti agugon sa iyang gipangita sa mga moapil sa 6th season sa Starstruck. Ang detalye sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente. Time king sa mga kapuso nga si Dingdong Dantes mo-host sa ika-unong nga season sa Original Artista Search sa telebisyon nga Starstruck. Matod ni Dingdong nga dako gyud siya og pasalamat sa GMA7 nga siya gihapon ang napilian nga mo-host sa maong talent show. Dugang sa aktor nga espesyal gyud alang kaniya ang maong programa kay nakita man niya ang paglambo sa mga niaging contestants niini. Sigon ni Dingdong nga proud gyud siya mahimong parte sa Starstruck kay human sa kapin na pulo ka tuig niini, daghan na daw ang mga kinabuhing na touch sa programa. Gawas sa pag-host, si Dingdong sa makauban nila ni Season 1 Ultimate Survivor Jeneline Mercado, Joey De Leon o Regine Velasquez sa pag-judge sa mga aspiring stars. Butyag sa aktor nga himuan nila ang tanan alang sa masiguro nga makabot gyud sa mga contestants ilang mga damgo human ang show. Ang Starstruck diin gikan sa 5-year hiatus mobalik sa ere karong Setyembre 7 sa GMA7 ug i-host ni Dingdong kauban si Miss World 2013 Megan Young. Crystal Clemente sa Showbiz Chika.